ulahan kita dinhi sa Argao ug sa segundo distrito. Kay dunay atong gobernador nga nagpangga kayo kanato. Dunay gobernador nato nga magyatagon kaayo. Kanunay gauna-una sa atong sa inyong pahinanglanon. Sa labing unang higayon, daghang opisyales ug niapil na gihapon ang pribadong sektor sa Caravan of Provincial Services nga gipasiugdahan sa Kapitolyo. Sa labing unang higayon usab sa pagpahigayon sa Caravan, may tambong si Vice Gobernador Hilario Davide III, ilabi na kay didto kini gipahigayon sa iyang lungsod sa Argao. Ang Caravan kaniadtong adlaw nga Martes, Agosto 2, alang sa tibuok segundo distrito nga didto gipahigayon sa lungsod sa Argao, maoy ikanapulo ug katapusang hutong sa Caravan nga gipahigayon sa Kapitolyo alang sa third quarter ni ining tuiga. Inay bation og kaluya og kakapoy human sa makutas nga pagpahigayon sa sunod-sunod nga Caravan sa tibuok lalawigan. Mas malagsikon pa si Gobernador Gwen Garcia tungod sa lain na usab nga pagpakita og puwersa ug panaghiusa sa mga nasyonal ug lokal nga opisyales ngadto kaniya og sa iyang programa. May tambong usab ang opisyalis sa Department of Interior and Local Government nga si Regional Director Eucaldio Trovella ug Sandigan Bayan Associate Justice Geraldine Faith Ikong. Kinsa na-assign sa una didto sa habagatang Sugbo isip huwis. Gikuyogan ni Justice Ikong ang mga abogado sa Integrated Bar of the Philippines nga mitabang paghatag og legal services ngadto sa katawhan sa segundo distrito. Nakita ng DIL, di ba kung anong klaseng governance meron, kung anong klaseng brand of governance meron ng ating governor. Salamat ko sa pagpapakita kung paano mag-lead ng isang malaking probinsya katulad ng Cebu. Marami pong salamat. And asahan niyo po ang support ng DILG sa lahat ng ginagawa ng ating probinsya. Nagkuyog ko o ako ang ginunganan ang ato ang mga abogado ikan sa probinsya o kapil ang ato ang Register of Deeds para makita nako sa atong duha ka mata kung unsa ang pagpanerbisyo nga walay korupsyon. Makita nato, matagantaman nato kung unsa ang pagserbisyo sa atong mga politiko na ang ilang hunahuna ang kaayora natong mga Cebuano. Ang mga opisyal sa Regional Office sa Registry of Deeds mitabang usab sa mga kawani sa Provincial Assessor's Office aron mohatag og libre nga konsultasyon kalabot sa mga isyu sa kayutaan ug mga ere henesyalis didto sa probinsya. Tungod sa matang sa pagpangalagad ni Gobernador Garcia nga walay gipapinid bisan man dili niya kaalyado sa politika, gisuportaan gayud ang iyang administrasyon sa tanang opisyal dinhi sa lalawigan sa Sugbo. Pipila kanila sama ni Bukal Stanley Caminero kinsa usa ka doktor miapil sa paghatag og libre nga medical service atol sa maong Caravan. Kaning Caravan sa probinsya ni Gob, dako kayo ni siya gyud og kalipay sa mga tao. Labi na nako kay mugamay-gamay man ako ang moadto sa kong clinic basag naa ni pirmi. Ako magpasalamat nito ang Governor Gwen na bisan pa man dili kami magpareha o grupo kapag maayong idol si Gov kanako. Maayong idol siya. Labi lang yun na dunay mga kalimutan sa Kapitolyo. Mitarong kita, pag-istoryahanay may maayong idol na kamong panag-diskutay, panag-istoryahanay. Salamat kay naging ito. You're a rare gem. Ipadayo ng inyong suporta, pagsaling ng Governor Gwen Garcia. Kay siya, nagbalo naman kita, siya ang numero 1 gobernador sa entero Pilipinas. Ang numero 1 gobernador sa numero 1 probinsya. Full force usab ang 7 ka mayores sa 7 ka mga lungsod sa segundo distrito, pinanguluhan sa host mayor sa Argao, Alan Cisaldo. Silang tanan nakadawat sa subsidiya nga 1 ka milyon ka pesos matag usa gikan sa Kapitolyo alang sa ilang pagsalmot sa ipahigayong pasigarbo sa Sugbo karong buwana. Gusto ako mapuyog ni Governor Gwen aron maka-witness aning iyang gibuhat.
Makawitness ko sa gugma na iyang ihatag sa mga subuan. Mingaon yung kuhan ko. We are used to people coming to our office to get the services. Now, it's a good time po nga we bring the services into the municipalities and we hope nga this would not just be the first time. Happy kaayo mi ba kay ang among good is we wanted to reach out to as many people as possible, and with this partnership it is easier for us and ma-maximize pagyud namo ang potential as an organization to reach more people. Sa sunod nga round sa caravan nga ipahigayon sa dili pa mapupos ang tuig kalauman sa mga sugbuanon nga mas palapdan pa sa Kapitolyo ang mga serbisyo ug hinabang nga ipang-apod-apod sa katawhan. Uban sa taho ni Juarez Arong, kini si John Granada, balita sa Sugbo.